Amen. Tanang himaya o pagdaig alang sa imo o Ginoong Dios, pagbuhat sa universo o mamahal sa tanan. Kaya pagsalamat kami kanimo tungod sa pagsawag o kanamo din ang Jesus. Aron dahil mo kami imong hinigismang katauhan o mga templo sa imo o Ginoong Santo. Kunang dumi ang mga saad sa Ginoong Jesus o katalusugi ang pangaliya sa among gihalat niya sa iyang ngalan. Hindi sini kinindapit na kumalan sa katauhan. Tugot sa timong kondisyon sa mga pagkatuburon ng hindi. Punta magmalampuson ang pagtukod sa mga balay sa pangulayanan. Hindi sumisiling noong dapit o iiway sa kalaot o nanaotikan sa uban. Tabangi kami sa kanila sa imong presensya sa liwalang panabo. Huwag nga kami sa imong kalipay o giyahi kami kayunay sa tanang panahon. Nagaday kami kanimo kung nagpasalamat kami ng iyong pangamahan. Pinaagi ni Jesu Cristo, imong anak, diha sa gugma sa imong Espiritu Santo, karon o kanunay hangtod sa kahangturan. Amen. Sunod ang pangbilisod sa Lipsikon. Dahil doon ikaw, Ginoong Diyos, mabubuhat sa tibuhok o naberso, ibuhat mo ang adlaw, mga buwan, o mga bituon, ang yuta, o ang kanan, na nagtuyot ng ninyo. Kanang himaya o pagdai kinuha ang Ginoo nga among Diyos. Hindi sili ang mga katawahan ng mga likot ng mga kapit. Sinabi na ang mga sakot ng mga katilingan. Tabangin kami sa paggamit ng mga iduanan, ng mga dagat, alang sa among kapuslanan o kaayuhan samtang kami magluling hayaw. Ang tanang pagdayag ibu o himaya imo hagyo sa mga mahal hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga pulong gitudyo sa nato sa atong manunubos. Ama, amo nga naa sa mga langit, pagdayag kun ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginawa. Watuman ang himong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo a kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan.
kahaton kita sa Dios. Sugod ni ining pagdilisyon gikan karon sa maong dapit. Gipanagiya na sa makagagahom nga mao ang mag-abuma ni ini. Gipanagiya nini mao si Kristo sa tungod kanato. Nahimong tao o gipuyo uban kanato. Namati siya sa atong mga problema o mga pag-ansos. Nagigudyaka siya uban kanato sa atong piyesta o galipay. Itabang siya kanato sa panahon sa atong pagkinahanglan. Sa minimum dapit, pinatikan hangkot sa kapaturan sa kadaugon na timaan sa ito magkapunod ng resursos na naan at sa iyong bukma. Inaudin pa nga na kanunay sa bukma sa mayroon doon at mga kapawakan na magpuyos. Inanan ang mga ipangalit ng Amen.